Ang gitinguha sa tanang nasod. Unsa may gitinguha sa tanang nasod? Pareho ra ang sukaranong gitinguha sa tanang tao sa yuta. Nagtinguha ang tanang tao og gugma. Nagtinguha ang tanang tao og kagawasan. Nangandoy ang tanang tao og kasiguruhan o katagbangan. Gusto ang tanang tao nga dawaton. Nagtinguha ang tanang tao og kalipay o kalinaw. Nagtinguha ang tanang tao og kamatuoran. Sa Biblia gipakapyasuna gitinguha sa tanang nasod ug nagpasabot kini ni Ginoong Hesus. Ginganlan si Hesus sa Time Magazine ug ang labing gamhanang tao sa kasaysayan sa tao. Nganong naka-impluwensya man sa kalibutan sa ingon ni ana, kining tao nga kadyot rang nabuhi sa hilit nga dapit sa Imperyo Romano ug sa niya siya sa yuta wala gid sukad maghuna-huna nga musikat ug naglikay man ngani nga musikat. Kay kining tawhana man gud ang realidad sa tanang gitinguha sa mga tao. Ang kusganong impluwensya ni Kristo mao nga sa madawat na nimo siya sa imong kasing-kasing, makita nimo nga siya ang tanan nimong gitinguha ug ang sulbat sa tanang kabalaka, pagduha-duha ug kahadlok. Hingpit nga matagbo diha ni Kristo ang panginahanglan sa mga tao. Bisan pagdili sila mutuo ni Kristo, wala ba makailan niya para ra gihapon ang ilang sukaranong mga tinguha. Bisan tuod wala sila makaamgo niini. Gusto sab sila nga mosulod sa ilang kasing-kasing ang gitinguha sa tanang nasod. Kung naningkamot ka nga matuman ang imong mga tinguha, bulag sa Dios, ug gibati gihapon nimo ang kahawang, dawaton gyud nimo siya sa imong kasing-kasing, ug masinati nimo ang kusganong impluwensya sa imong kinabuhi. Magampo ta. Ginoong Hesus, niila ko nahawang ang akong sulod. Nangita ko sa tibok nakong kinabuhi, apan wala gihapon ko matagbaw. Salamat nagipakita ko nimo nga ikaw ang realidad sa tanan nakong gitinguha. Ikaw ang akong gipangita. Ginoo, buksan nako ang akong kaugalingon kanimo. Dawaton kanako karon nga akong manluluwas og kinabuhi. Sulod nako og pun ako sa imong kinabuhi. Kuhaa ang kahawang nga akong gibati. Pulihi kini sa imong kaugalingon. Gipangayo ko kini sa imong ngalan. Amen.